January 30, 2020. Unang kaso sa COVID sa Pilipinas. Usa ka 38 anyos, Chinese woman nga gin-confine ngadto sa San Lazaro Hospital. O mabot ang February 1, 2020, na unang kumpirmadong namatay sa COVID. 44 years old, Chinese man. So daghan yun, dugay-dugay na mga tuig na yun kita nga nag-antos ning pandemya. Atong nadunggan nga maugani kay kitang tanan nangita unsa jud makasulbad niining pandemic kay kita nangahadlok mataptan ning kagaw. Nangita tagpaagi, nagampo kitag oratio imperata. Matag simba nato ato ning madunggan. Ngon gani katong naay balita nga daghan kayong mga videos gipakita katong Marso 31 karong tuiga 2021 naay ni claim na kining tambala effective yun nga pang pawa sa kagaw. Unsa ganito nga tambal natanyag sa kadiyot pero wa man nila hutay. Matong giingon nilang ivermectin. Kinsa man nag-promote niini katong mga dili eksperto, katong mga duha ka congressman na kani daw nakapawala sa kagaw, nakabawas sa syudad na tunga ang kaso tungod ato. Pero atong timan-an dili sila eksperto sa medical. Usa sila ka mambabatas congressman. Yun gani ila ning gi-confirm nga kato siya dili gyud cure para sa COVID-19. Sa atong ebanghelyo karong gabi una atong nadunggan adunay duha ka tawo. Ang usa pangulo sa sinagoga. Siya inila, kay panganlan man siya. Unsa iyang pangan? Si Jairo. Unsa may iyang gustong mahitabo? Siya miduol kang Kristo para ayuhon ang iyang anak na babayi. Unsa iyang gipamuhat? Nakita niya si Jesus. Pagkakita niya kang Jesus, napasilang gibuhat, mihapa siya sa tiilan og nagpakiluoy. Nga unta, iyang hikapon ang iyang anak aron mamaayo kini. So atong nadunggan nga ang amahan perting palangga kay niyang anak kaning kamot siya na maayo gyud tawo na iyang gamayng anak na babayi. Tinuod man gyud ni nga bahalag kita atong mga miyembro sa pamilya magsakit ato jud ta moduol sa mga tawo nga tuo kita nga makapaayo kaniya. Karon si Jairo dili sa disipulo sa Ginoo apan iyang tungod sa iyang hingpit nga pagtuo miduol siya kang Kristo. Tungod ato wala nagduha-duha ang atong Ginoo pag ato sa ilang panimalay. Ug aduna poy usa nga babaye wala hinganli, dili siya ilado. Pwede pod kita kini wa ta na ilhan yano lang nga tawo apan adunay hupot nga pagtuo sa atong Ginoo. Unsay gibuhat sa babaye nga nag-antos sa napulog duha ka tuig sa iyang sakit. Daghan na siyang gipanambalan nga madoktor wa noon na ayo isamot manuon. Iyang gibuhat sa iyang pagkadungog. Nay kalahian kay Jairo nakakita kining babaye nakadungog. Mahitungod kang Jesus unsa pa iyang gibuhat. Tungod ato nadunggan niya na si Jesus apan daghan man nagpanon nga mga tawo naningkamot siya og suot-suot aron mapaduol kang Kristo. Ug iyang giingon, "Mo ako lang gani mahikap mahalag ang biste ni Kristo mamaayo siya." Ug tungod ato nga iyang hupot gihapon nga pagtuo sa iyang pagkapot naayo gyud tunood siya. Yun gani nasinati sa atong Ginoo nga dunay gahom igawas para maayo tong bayhana.
unsa may gibuhat sa atong Ginoo sa atong duha ka tawo, laki o bayi. Tinuoray, laki or bayi ka man, pwede jud ta moduol sa Ginoo aron mangayo. Dili lang bayi permi. Ako po di challenge no kanang mga kabatan-unan, kalalakihan, paningkamutan nga magsimba kita matag Domingo. Ato ning ipadayag ang atong hupot na pagtuo. Karon atong nadunggan nga ang atong Ginoo, unsa man siya nga klase nga Ginoo, ang atong Ginoo mamersonal. Mamersonal nga iyang ilhon atong mga tawo nga dunay hupot nga pagtuo kanihangyo kaniya na ayuhon ang ilang mga minahal sa kinabuhi o ang ilang kaugalingon mismo. So kung ikaw adunay hupot nga pagtuo sa atong Ginoo o mosangpit, mohangyo kita kaniya, di gyud sa kabalibad natong tanan. Maningkamot siya kita matabangan. Ang atong Ginoo atuan taniya sa atong panimalay. Ang pangutana karon, imo ba siyang giauhag nga moadto sa imong panimalay? Imo bang giaplihan ang imong kasing-kasing para nga atong Ginoo magpuyo diha upan kanimo? Ato ni hinumduman na kita unta kanunay Atong ipadayag karon ang atong pagtuo